gi-comment si ma'am sa atong comment section mao ni ang hinumdumi ang Biblia nag-ingon sa Efeso 4 verse 26, suko kamo apan ayaw pagpakasala tungod niini. Ayaw pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. Igsoon ko diyan ni Kristo, yes, mahimo tang makasala sa Ginoo kung dili ta makigdingog sa tao nga which is paabtan nimo ugma ang imong kasuko. Mahimo man kining pagdumot sala kini sa Ginoo. But regarding sa imong situation, ma'am, depende ka na, no? Kung imong gibuhat disciplinary action is okay. Pero dili dapat padugayon sa ginaingon na dili pasalupag adlaw nga di ka makigtingog katimaan ka na nga wa ka nagpasaylo sa imong isig ka tao. Yes, na ay mga lalaki nga bigaon gyud dili makontento og isa which is sala ni siya. Pero kung ang kalibutan mo tambang nga kanimo, moingon ginagbulag gina. Pero kung ang Dios mo tambang nga kanimo, igsuon ingnon jud ka nga pagpasaylo. Yes, dili lalim og dili sayon but i-check sa ang imong kaugalingon. Kay kung Ginoo gali magtambag nga kanimo, i-check sa imong kaugalingon ha. Ano man nga natintal siya sa laing binuhat. Unang-una, ang pangutana nga kinahanglan tubagon, gihatag ba nimo ang kalipay sa kaminyoon nga na sa imong kapikas sa kinabuhi? Kung moingon kag oo, gaano kadalas? Kung nabuhat nimo once in a week o 3 times in a month, goods. Pero kung wa gi nimo na nabuhat, pagbigyan lang nimo sa isa ka bulan ka isa o di ba ka sa duha ka bulan ka isa or kanus alang kaganahan o mahinumdom, mahimo gid ning rason nga matintal siya sa laing binuhat. Labi na kung nagkulang ka sa paghatag sa kalipay sa kaminyoon. Ikaduha giunsa nimo pagtatar ang imong bana. Basin pag-abot pa lang niya sa putahan gisugat na nimo kasaba, wa man lang nimo papahulaya o pa-explain anong nadugay siya sa pagpauli. Kinahanglan mga asawa mo adjust ta sa tong baba. Kay yes, musulti tag masayop ang atong mister apan in a right way. Kay kung bukal pa iyang dugo gikan sa lakaw ayaw sa sugata sa kasaba. Papahulaya pa kan kung naana sa malinaw na pangisipan ay siya istoryaha sa iyang sayop. And lastly, no? Iampo ang imong bana igsuon kung nakasala kini sa pagpangabit kay ang gusto sa Dios nga ikaw asawa luwasa ang imong bana nga dili makasala sa pagpanapaw kay kun siya makasala sa pagpanapaw luoy siya kay moadto siya sa kalayo sa imperno kay iyang sala makapa-imperno man nga kaniya labi na kung kini wala niya hinulsuli o maabtan siya sa Ginoo nga nakig-ipon sa babaye nga di niya asawa. Ingon man pailog. Kung ginaingon pa, ihatag ang sabaw, ibilin ang unod. Munang igsuon ko diha ni Kristo. Kinahanglan gyud kung mosunod ta ni Kristo, taasad ang atong